Gipang himangnuan karon sa panggamhanan sa lalawigan ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano pinaagi sa Provincial Health Office pinanguluhan ni Dr. Jerry Kalingasan ang mga empleyado sa Kapitolyo Provincial mahitungod sa sakit nga monkeypox nga dako og posibilidad nga mokaylap sa tibuok kalibutan susama sa COVID-19. Atol sa pagpakayad sa nasunong bandila adlaw Lunes, Mayo 23, gipasabot ni Dr. Jerry Kalingasan nga ang monkeypox nga gikan sa mga nasod sa Africa usa ka sakit nga zoonotic. Pasabot nga gikan kini sa mananap nga mahimong mutapot sa tao pinaagi sa respiratory droplets atol sa direct nga contact sa duha o uban pang body fluid sa infected nga mananap. Susama sa chickenpox ug smallpox, makasinati sa abang tao nga nataptan sa monkeypox ug sintomas sama sa blisters kun tubig-tubig sa kalawasan, swollen lymph nodes kun paghubag sa lusay, hilanat, labad sa ulo, panakit ug pangapoy sa kalawasan, ubo ug uban pa nga mahimong mulungtad sa duha ngadto sa upat ka semana. Sa pagkakaroon wala pa itambal ang maong sakit, apan matud pa nga mahimong magpabakuna gamit ang smallpox vaccine nga maghatag proteksyon batok sa maong sakit. Gikabalakan karon ang pagkaylap sa maong sakit, gumikan kay lain sab kini nga hagit nga atubangon sa katawhan. Hilabi na nga wala pa matapos ang pandemya sa COVID-19. Apan makalaom ang katawhan sa lalawigan nga pahugtan sa panggamhanan ang disease surveillance ug monitoring. Aron makamugna og lakang, aron malikay ang katawhan sa maong sakit. Kuno galing makasulod kini sa nasud sa Pilipinas. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Lambo Ray Mark Simania, alang sa Miss Or Balita.